Okay, dalaygon ang Dios, mga igsoon, higala, mga amigo, mga followers. Kumusta kamo? Hinaot nga ang Dios magapanalangin kanatong tanan karon nining mga taknaa ug kini na usab ang alagad sa Dios nga magapaambit kaninyo sa mga pulong sa Dios nga gikan gayod sa mabasa sa Biblia. So ako mga pagampo nga iyang ipukunsad kanato ang gahom sa balang Espiritu Santo, ang langit nung kaalam, kahibalo, ug labi na kanako nga magapaambit niini. So ang atong topic karon mga igsoon, ang pulong sa Dios. So mahimo kining mapuslanon o mabulokon kung ang balaang Espiritu Santo mo'y mangunay sa pagpamuhat sa akong baba. Sumao kini ang akong mga pagampo og tun-an nato karon pag-ayo kung unsa kining pulong sa Dios. So mao nay topic nato karon mga igsoon. So Juan 1:1, no? Sa sinugdan maon na ang pulong ug ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong mao ang Dios. So kinsa ang kauban sa Dios sa sinugdanan mga igsoon? So klaro kayo nga ang pulong kauban sa Dios sa sinugdanan. So ayaw sa dili usa nato ibutang ang atong Ginoong Hesus diha, no? Kay kun ibutang nato dayon ang atong Ginoong Hesus diha, diha ta masayop sa ato ang pagtuon mga igsoon. Ang giingon sa balaang kasulatan, ang kauban sa Dios iyang pulong, dili wala gaingon nga si Hesus. So maunay usahay mga igsoon masayop ta sa atong pagpanudlo tungod kay mag-una-una ta sa gisulti sa Dios. So ibutang usa nato sa iyahang kaugalingong kapanahunan sumala sa gisulti sa balaang kasulatan kauban ang Henesis 1:3, no? Sa sinugdanan mauna ang pulong, kauban kini sa Dios. So ang pulong mga igsoon dili ni bulag nga nilalang sa Dios nga amahan. No, muni atong hinumduman aron dili ta masayop. Ang pulong sa Dios dili siya bulag nga nilalang. Dili siya bulag nga persona. Gitawag siya ang pulong sa Dios. Dili giingon nga Dios nga pulong, no? So ang Dios manggod mga igsoon nadayag siya pinaagi sa iyang pulong kay dili man siya makita, no? Ang Dios nga dili makita, nailhan siya, pinaagi sa iyahang mga pulong nga manlalalang. Mao nga kung tan-aw na to, ang Juan 1:1 ikaduhang praise, og ang pulong Dios. Nganuman, tungod kay di ta kaila sa Dios, kung wala pa ang iyang pulong nga manlalalang, kay dili man siya makita. So, usbon nako dili usa nato ibutang atong Ginoong Hesukristo diha sa gitawag nga pulong nga kauban sa Dios. Advance sa punta kayo kung ugaling mao kanay atong unahon-naon. So this is the very word of God. Kining topic nato karon nga pulong, this is the very own word of God. Meaning to say, this is God's eternal plan from eternity to eternity. Gitawag ka na siya og foreknowledge of God. Unya kanang iyahang kaugalingong pulong gitawag siya spoken word. God's power to create. Gahom sa Dios sa pag-create. Dayon gitawag siya God's written word or scripture, no? So kining pulong kaugalingon gayud kini sa Dios. Iyahang pulong, iyahang kinaadman, iyahang gipamulong aron mahimo og iyahang gipasulat sa mga tawo munang duna ta karoy gitawag og Biblia. So igsoon hangyo ko kanimo kung nahigugma ka sa Dios pagpalit og kaugalingon nimong Biblia. Barato ra na wa kabot sa kalibo. So palit ta mga igsoon kung tinuod tang nahigugma sa Dios. Kay kining pulong sa Dios iya gayud kining kaugalingon nga pulong. So nadayag siya pinaagi sa kinaadman, pinaagi siyang gipamulong, mo kini ang kabuhatan, pinaagi sa kasulatan, mo kining dokumento.
So unsa man ning gitawag og foreknowledge of God? So this is God's master plan from eternity to eternity. Ato dang basahon ng Biblia. Sa Salmo 119:89, Your word, O Lord, will last forever. It is eternal in heaven. Oo. So, klaro kaayo nga ang pulong sa Dios ihang kaugalingon diha na sa sinugdanan ug hangtod sa walay katapusan. Mao na mga igsoon. So, gitawag kini siyag foreknowledge tungod kay klaro kaayo ang Roma 8:29 sa English, for whom He foreknew. So diha ang root word nato sa pulong foreknowledge. Foreknew. He also predestined to be conformed to the image of His Son, that He might be the firstborn among many brothers. Diha nato gikuha ang pulong foreknew, foreknowledge. Sa 1 Peter 1:20, He was foreknown. O diha gyapon ang root word sa foreknowledge. He was foreknown before the foundation of the world, but was made manifest in the last times for your sake. O diba, mga kaigsunan? So ang pasabot kinaadman kini sa Dios mga plano niyang daan nga sa wala pa buhata ang tanang mga butang naa na siya gitawag foreknowledge, kinaadman diha siyang plano o blueprint sa Dios. O kanang pulong nga blueprint ato nang makutlo pinaagi sa usa ka engineer nga before niya himuon ang usa ka balay, usa ka building, humanadaan ang detalye diha sa iyahang gidrawing, gilista ang gidak-on, ang gihabugon, ang kalapad, ang tanang detalye, first floor plan o electrical plan, plumbing, natanan diha mo na gitawag og blueprint sa karaang panahon sa mga engineer, no? So karon diha sa Dios labaw pa ingon nga tinubdan sa kaalam ug kahibalo nga siya gayoy tag-iya sa gitawag nga pulong. So kinaadman niya Salmo 119:89, sa walay katapusan o Ginoo ang imong pulong anaa sa langit. No? Og diha sa 1 Pedro 1:20, nga sa pagkamatuod daan nang hingbaluan sa wala pa ang pagtukod sa kalibutan, apan nga gipadayag sa katapusan sa mga panahon tungod kaninyo. Muna siya mga igsoon. Kinaadman sa Dios. Isaiah 46:10, no? Nga nagpasundayag sa katapusan gikan sa sinugdan o gikan sa karaang mga panahon, mga butang nga wala pa mahimo nga nagaingon, ang akong mga plano magapadayon og himuon ko ang tanan ko nga gikahimutan. So kanang foreknowledge of God, blueprint, plano niya migsoon, na drawing na niya, nahibawan, nasulat niya daan ang tanang mga butang. Gitawag siya blueprint, God's blueprint. Ingon sa Salmo 116, You saw me before I was born. The days allotted to me had all been recorded in your book before any of them ever began. Nindot kaigsoon. Sa Salmo 139:16, sa wala pa mahingpit ang lawas ko, nakita na sa imong mga mata, ug diha na sa imong basahon, nasulat na ang tanan. Bisan pangani ang mga adlaw nga nagtudlo alang kanako, sa diha nga wala pay miabot kanila. Sa to pa ang mga alagad niya, sa wala pa buhata ang kalibutan, diha na nag-exist na sa gitawag og foreknowledge, kinaadman, blueprint o plano sa Dios. Okay? So ingon sa buhat Acts 15:8, known to God all of His works from the beginning of the world. Nagaingon ang Ginoo nga nagbuhat ni ining mga butanga sukad pa sa kanhi nga mga katuigan, hingbaluan na sa Dios ang tanan niya nga mga buhat. Una ang pulong sa Dios, God's foreknowledge, plano, blueprint, ug muna ang
unang pagpadayag unsa ang pulong. Nya kita usab ang mga apostoles, mga propeta kaniadto, apostoles, kita nga tinuod nga born again, sakop sa lawas ni Kristo, kita usab nag-exist na sa wala pa buhata ang kalibutan diha sa foreknowledge, sa blueprint og sa kinaadman sa Dios. Atong basahon Efeso 1:4. Ingon nga siya nagpili kanato diha kaniya sa wala pa ang pagtukod sa kalibutan aron kita mahimong balaan ug walay ikasaway sa iyang atubangan. Meaning to say, kita pod apil di ay nga nag-exist ng daan. Kay kadtong mga giilan niya nga daan, gipili usab niya nga daan aron mahisama sa dagway sa iyang anak aron siya mahimong panganay sa daghan nga mga igsuon. Tiaw ni muna mga igsuon. So hasta kita di ay nag-exist na sa wala pa buhata ang kalibutan, pero diha sa foreknowledge kinaadman blueprint sa Dios, no? Sa wala pa ikaw buhatan nako diha sa tiyan na ila ko na ikaw, ug sa wala pa ikaw mugula sa taguangkan gibalaan ko na ikaw, gitudlo ko ikaw nga manalag na alang sa mga nasod. Si Jeremias, no? Jeremias 1:5. So atong nasabtan karon mga igsuon ko nga nagatuon og nakadungog sa gipangbasa. Atong nasabtan karon nga ang mga nagapanghitabo sa sinugdanan karon ug sa umalabot, ang mga propeta, ang atong Ginoong Hesukristo, ang iglesia, ang mga apostoles, mga alagad niya, unya katong tinuod nga mga na born again, kita karon nga tinuod nga born again, ug ang mga makabig pa nga maborn again sa umalabot, daan nang diha sa plano sa Dios sa gitawag nga foreknowledge of God, kinaadman sa Dios. So karon adto ta sa ikaduha sa pulong sa Dios nga iya gayud kini. So ang pulong sa Dios nga iya gayud kini gitawag ni siya spoken word. God used His word to create, no? Matud pa sa John 1:3, and with this word, God created all things. Nothing was made without the word, everything that was created. So kining John 1:3 magsuon, nagpadayag nga, ang tanang mga butang gibuhat pinaagi sa pulong. Dili lang si Jesus mo'y gibuhat sa pulong, no? So ang gahom sa Dios pinaagi sa iyang pagpamulong. So munigson, miingon lamang ang Dios, misulti ang Dios og nahimo ang tanan. Sa Genesis 1:3, miingon ang Dios, hingtungha, miingon ang Dios, mitungha og nahimo. Genesis 1:3 hangtod sa 29, giingon lamang sa Dios og mitungha. Muna mga igsoon. So gipamulong sa Dios, gigamit sa Dios ang iyang pulong aron mamugna ang tanang kabuhatan. Ang Juan 1:3, klaro kayo nga ang tanang mga butang gihimo sa pulong ug walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi sa pulong. So dunay mga misunderstanding sa translation ini mga igsoon. Kaya ang ubang translation sa Juan 1:3 nag-ingon dito, ang tanang mga butang gihimo pinaagi kaniya. Kaniya ang gigamit. Ngano mang kaniya ang gigamit? Tungod kay mga igsoon si Juan nga nagsulat, ihang gipahimuslan ang iyahang pagsulat nga ang Juan ang pulong sa 1:14 ang pulong nahimong unod ug nag-assume dayon si Juan nga katong pulong nahimong unod si Hesukristo to. Munang dinhi sa Juan 1:3 iya dayong giingon nga kaniya. Pero og butsabto nato sa time element, ang saktong gamit, ang tanang butang nahimo pinaagi sa pulong. Dili usa dapat ingnon nga kaniya. Pero daghan kaayong majority nga translation nga kaniya kaysa pulong. Ang gagamit sa pulong kadto lamang sa English nga Contemporary English Version. Pero hingpabor ko ni ini maigsoon kay natukma mangyud kini sa Genesis 1:3 nga pinaagi sa pagpamulong sa Dios nahimo gyud ang tanang butang. So ang pulong nga nahimong unod didto pa na sa Juan 1:14
Unya ang panghitabo sa pulong nahimong unod adto pa na sa Lucas 1:30 hangtod sa 31. Nahimo siyang unod pinaagi sa pagsulti ni Gabriel didto sa ni Birhen Maria og buros dayon si Maria. So tuig 3 to 1 BC or 1 AD nahimo ang unod, ang pulong nahimong unod. Didto na siya sa tuig 3 to 1 BC or 1 AD. So muna nga makatarunganon kayo nga ang Juan 1:3 dapat ang gamiton unta sa mga translator ang tanang mga butang gihimo sa pulong. Tungod lagi kay si Juan ug mga translator nag-assume man dayon nga ang pulong nahimong unod niya si Kristo munang ila dayong gi-translate nga ang tanang mga butang gihimo pinaagi kaniya. Pero ako ug ikaw karon ug imong nasabtan mas pabor gyud ko nga ingnon nga og ang tanang mga butang nahimo pinaagi sa pulong kay mao man gayoy panghitabo kay ang kauban gayud sa Dios sa sinugdanan pulong man. Okay? So ang pulong sa Dios nga iya gayud kining kaugalingon dili bulag sa iyang kagulingon nahimo usab kining testamento. Unsa man ning testamento? Kasulatan. John 20:31, but these are written that you may believe that Jesus is the Christ, the Son of God, and that believing you may have life in His name. Gisulat yun ni kay aron kita wa bit kaabot sa atong mga propeta, wa kaabot nilang Pablo, wa kaabot ni Kristo. So gisulat gayud kini kay aron mutuog yun ta mga igsoon aron maluwas ta. So gisulat yun ni sa mga taong gigamhan sa Espiritu Santo. Dunay uban mga tarungan nga sinulat naman nagtao. Gituyo sa Dios nga tao magsulat kay aron ang tao makasabot. Kay kun ang mga hayop mo ipasulaton unsaon man nato pagkasabot nga ang pulong sa Dios para mangyud sa tao. Munang ingon siya sa Juan 20:31, apan kini gisulat aron kamo man nagpanuo nga si Jesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios, o nga sa pagtuo makabaton kamo sa kinabuhi sa iyang ngalan. Munay purpose nganong gisulat ang iyang pulong. Nganong doon na tay Biblia karon nga dapat ato giyong huptan og tuuhan. So gitawag kini siyang scripture sa English. Ingon sa 2 Timothy 3:16, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. So the primary use of the scripture, that's why it is given to human being, is for doctrine, sa pagdoktrina. Munang dili ta negatibo sa pulong pagdoktrina. Kaya ang pulong pagdoktrina, transliteration kana sa gikan sa pulong nga doctrine. So dili dautan ang doktrina. Dapat ang usa ka alagad na sa pagtuo dunay insaktong doktrina sa Biblia mga igsoon aron dili ta ma-scam, dili ta malimbungan. Kinahanglan nga mabasa tanan diha sa kasulatan. So munay katuyuan mga igsoon. Kay kining kasulatan gituga, gibugna sa Dios ug may kapuslanan usab alang sa pagtudlo, pagbadlong, pagsaway, pagmatuto. So kamong nagapatalinghog karon, this is not personal, walang personalan. Gigamit lamang ako nga basahon kini kun ugaling dunay mga pulong nga akong masulti sa daghang mga pagpagtulunan. Ayaw ninyo i-personal igsoon, nahigugma ang Dios nimo, nahigugma ko nimo kay ang Dios gugma. So sakit usahay kung maigo ang atong kinabuhi, pero munay pinakamayo kay mao kini gikinahanglan aron kita mahimong matarong. So muna mga kaigsoon no. So kining pulong sa Dios mga igsoon nga tugas sa Dios sa matag usa kanato. Putli kini nga pulong, dili nato sagulan dapat og mga libro kalibutanon, no. Do na magoy ang uban nga ilaha lang yung iapil pod sa ilang baruganan sa pagtuo ang mga encyclopedia. So ang encyclopedia kanang na ang mugna ra sa tao.
kanang hinimo ra sa tao. Dili but pasabot nga sayop tanan ang naa diha, pero ang mga dictionary encyclopedia doon na say bias kung kinsa tong nakauna og himo ni ana og nauyunan nila maotoy mahimong kamatuoran sa gitawag society sa secular. Muna nga kung pulong gani sa Ginoo og espirituhanong mga butang mahitungod sa pagtuo, dili gyud ta mobasi og mga dictionary. Kay ang ingon sa Ginoo, ang mga pulong sa Ginoo maoy mga pulong nga putli. Ingon sa salapi nga inulay diha sa hasuhasan sa ibabaw sa yuta. Giulay sa nakapito kapilo. Ikaw o Ginoo magabantay kanila, pagabantayan mo sila sa walay katapusan gikan niining kaliwatana. Ang Ginoo ay mga igsuon ga preserve sa iyahang pulong nga sinulat. Kung doon na may gigamit sa Ginoo nga mga printing press o ga compile, dili na sila angay magpasigarbo. Kay sila, instrumento lamang sa Ginoo nga ga-preserve ni ini. Kay ang Diyos gidi ay nag-preserve ni ini. Maudi ay ang pulong sa Ginoo, ang Biblia, gitawag siya mga igsuon og the oldest book but the most modern book. The most selling book ever since. Wala na'y pinaka most selling book sa tibuok kalibutan ang Biblia mga igsuon. So mao na nga kahibulongan gayod kining mao nga pulong. Gitawag siya Holy Bible. Walay laing sa Kristyanismo walay laing gitawag nga Holy Bible ang Biblia lamang. Kay giulay kini 7 kapilo. Sato pa masaligon ta mga igsuon nga ang pulong sa Ginoo dili masayop, masaligon ta nga ang pulong gyud sa Ginoo putli. Siya gyud nag-ingon nga ang iyang mga pulong putli. So ingon sa Ezekiel 3:10, labot pa siya miingon kanako, anak sa tao, ang tanan ko nga mga pulong nga akong isulti kanimo, dawata sa imong kasing-kasing og pamatia sa imong mga igdulungog. So kung tao ta mga igsuon maunay katungdanan nato nga dunay Dios nagbuhat nato nga angay natong pamation ang iyang mga pulong. Hatagan natog importansya ang iyang mga pulong kay mauna ang katuyuan sa Dios nganong gipadala gisulat niya ang iyang pulong para sa tao. Mao na mga igsuon. So ang pulong mao ang pinaka-elemento aron ang tao mabalaan. So kining Biblia mga igsuon mo ni pinaka-elemento aron ang tao mabalaan. Juan 17:17, balaanon mo sila sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. So way laing nagsultig kamatuoran mga igsuon kanira yung Biblia, no? Kinahanglan naa gyud tay Biblia mga igsuon. So kining among Biblia nagka inani na 500 na ni siya kapin. So wa man namo ni gihipos o giampingan permente man gibasa halos kada adlaw. Mao nang inaingon ani mga igsuon. So kita mahimo lamang balaan kung magbasa ta niini kada adlaw. Gamhanan gyud ang pulong sa Ginoo, epektibo siya mga igsuon. So ingon siya diha, kamo mga mahinlo na tungod sa akong pulong nga akong giingon kaninyo. Epektibo gayud kaayo ang pulong sa Dios. Pamatian niyo ang daghang testimony sa YouTube sa mga taong nagbasa sa Biblia mga igsoon. Doon ako'y nadunggan nga video clips ni Ogie Alcacid nga matod pa niya ang bilangguan 18% lamang ang epekto sa pagkausab sa tao ang bilangguan. Pero ang pulong sa Ginoo nga ginawali sa mga alagad, dunay 80% epekto sa kausaban sa tao. So this is legit information mga igsoon. Nga kining Biblia pinaka-epektibo sa tao nga magabasa, pamalandong adlaw gabi ug mutuog mosunod sa gisulti dinhi, mahimo gid siyang balaan ug mahimo siyang mamalimpyo. So inaana kagamhanan ang pulong sa Ginoo. Kay ang tanang butang gibuhat man niya pinaagi sa iyahang mga pulong. So unsa may buhaton nato karon mga igsoon? Embrace, no?
Dili ta magpalipat mga igsoon, di ta magpalimbong sa pinakadaghang reliyon karon mga igsoon. Usahay malibog ta agis kadaghang grupong pundok. Usahay didto na ta mutuo sa mga taong nakahatag natog pabor, maayo nato mo abi-abi. Ang akong ikadasig tutuki pag-ayo ang pulong sa Dios. Ug unsay gisulti niini, unsay ipasabot niini. Gamhanan gayod ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios dili gayud bulag sa pulong sa Dios. Kung tuohan nimo ang pulong sa Dios nga nasulat sa Biblia, ang Dios imong gituohan. Kung pamation, kung respetuhan nimo ang pulong sa Dios ug sabton, ang Dios gayud ang imong girespetuhan. Imong gitahod ang Dios. Daghang salamat mga igsoon sa imong paghatag og panahon sa pagpatalinghog nini. Ipaambit kini kung ugaling na imong nagustuhan. Og i-like na lang pod, subscribe ang atong YouTube. Daghang salamat, hinaot nga diha kanimo karon ang Ginoo magapamuhat pinaagi usab sa iyang pulong. God bless you ug daghan pang pagtulunan mga igsoon nga angay natong madunggan niining inyong ubos nga alagad. Shalom.